product. Uy, sabaw. Nadto. Bugat kayo. See? Lambay. Tambok kayo. Aligi. It's on 40 in my right car. Bitches change, I like I ain't. Hello. Apa ko Tessa. Good morning. Apa ko maligo. And update no. Chere. Update na. Chere. Naami mando. Thank you to my beloved father. Fresh from Surabaya Yunis. Thank you kuya sa manok. Maraon ta. Amo ni ihawon niya. Di man ni kay ba mag-ihaw. Sumagal jama-jama rami ani. What? Uy kayo, kanok no. A few inches later. Ha? Oh my god. YouTube ko taliti mo eh. Iihaw man. Nikat na lang ikat. See? Ang mga ero, mga ragnaw. Ikat na. Pagungan na lang ni. Di ba nagpakita na to? Kanina itong now. Mali no? Ano nagtakas-tikas lagi? Ana, 12 seconds later. Ang ato na may pakita. Kaya ron di mabutaliti. A few moments later. Yay! Ala! Awan na! Di ka ba makabot si Jam? Jam! Di ka ba makabot? A few inches later. Diri matuo kani ba kani nga part ani. Nara man na Lagi, iya. Kanito. Gihiwa niya. Kailangan mo tayo balik. Hiwa na niya lagi. Betul ya, kuno. Oh. First time gahiwa ang manok sa. Uy, sorry. Luoy nga nagipatay na ganyan nimo. Okay ya, matumbuhi. Mo to ko patayan ni, may other self man to. Na kay ngan split personality. 2,000 years later. Kani lagi puti duntingi o na ba ko Hindi ni. ka sa Bisaya, ba kini ano tiya lagi bira kini mo man ni super ghost. Kani ron mo uan. Malus nimo. Tanawa sa to ba? Mabe. One eternity later. Naradama. Unsa man jud? Ano na? Mo na.
Kanay mong steps, be? Steps to. Success. Test kay mama. Ito na yung pagkuha, be. Ansa? Success. Nabugto ano. Kamu na po. May nga na seminaryo dong. Wa, igo na yung mga on. Jara. Sunod. Ha? Sunod. Wala ka. Yara mo ba eh? Sige na ba, mandali ta. Magkaon ta. Sure ka ni? Sudah pagde. Uy. Kasga puro go oy. Mana? Puwas na. Sa. Ano de? Ayo oy magkupa maiko ng mga kuan intestine. Saan? Hindi mo ko na mukha na niya eh. Hindi mo ba? Pahanin ako. Ano igo? Kamu ka? Hindi mo ako binigtip eh. Wala na ah. Unod, manggod na. Naya. Masuk mo tabi. Saan itong balik YouTube ba? Stop it. Get some help. Ikaw ano eh. Kamu rin ka yun sa ka. Lugoy na kayo ba eh. Dali anak. Okay, kalun ka. So, nakikon kung himulpul. Sunod na eh. Ano ba gagawin gagawin? Nawang may nagaw. Ano ko mga kay mana na? No, pito ko tuloy tuloy ni. May nga sa kayo. Bayot. Ikaw sa iwede. Kuya, imo ha anak ko. Dua nga. Nawang ko mga Mary. No, bring mana nung kada sinabi sa pwede na kamuan niya. Ako naman eh, ayaw puro eh. Ipagibuhi niya ito. Kaya tiwas ka na. Apa hiwa? Be, apa hiwa be? Ano kita ang mga order mo? At least nakamuha na mamukuha ilaw. Bipolar man jud sa. Gani ha kay lakat karon kay katawa. Eh, kaya nakamuha na ko. Nga na, ay hindi ka sa iyo, di ay. Gani ha kay lakat karon kay katawa. May namo sa mayo kamo na ka. In your absence, guys, I learned a lot. Gusto ba imong gainan? Noel, Rio, Roy, Balong. No. Ang tulog na sumay nga ng panahon na ba? Langit, tung ka na Sa langit ni buka na. dili na mausab kini. Hi, mana sa
Lari, mga una nili kong kaon. Team Orange tayo meron guys, kaya wapa ko iligo. So, Isang baho kay buhong punda, itong duhang buwan ng alabi. so it's my turn na mag-adobo ta, kay wa matalain. Ano yung mong banig, yung kauban ay. Hayo! Muna ko ligo. Siya wa pa'y ligo. Ayun ako eh, kay magluto sa ko. Mag-adobo ta. Tanawa mo. Meanwhile. And update guys, nagluto na ako. Human ako gluto sa ako ang adobong bisayang manok and ay lambay. Ito na ko ni lambay. Ay, kalami sa lambay. Taglambay. Sharo dis ko manambok. Ha? Kawan di ba ito niyan lang, nangita ang lampay. Oh, yan ko nga. Kang lami sa lambay pa ka ikaw. Hindi ko man ay quarantine mo ka. Sugilan ang lambay. Ha? Lambay! Na-attract eh. Ipakita ka naman. Pakita ang lambay. Pakita na ako ha. Si lambay! Kalami sa lambay na-attract yun na ako. Ha? Pabukawan naman siguro na eh. Ate, yung mga ulo tate. Ito nga naman nagkuhan. Yung tubig. Asin naman na, mga sa tubig na. Oh. Kay kawa man tay Sprite sa Coke nga tay sagol. Pasaylo ako mga chef kay dili ko tigluto. Unsan ka nagkanan eh? Butang lagyan sa Bogod. May bindi po kuy. lagyan. Nila de pa natata de po na. Ano po na ihurot? Sige pa. Nay wine yan, no? Nay wine. Na, urot na. So, kaniya to ang vlog no more na siya kuan. Saksak sinagol. Saksak sinagol cooking show. Pasay mo ah. Sumana. Mura to? Takanon pa. Muna ay. I-approve na sa BIFAD to, taga BIFAD to ah. So magluto na tanong. Saksak sinagol na siya. Dili naman dugayon. Sa taog kang vipa. Pero mo, tingnan chin namin. Hinirag kayo, ana sa karuna. Hinayan na. Niya dako. Kinaya po uy. Dako kayo among tabon. Chinek! Ikaw ipatong. Na. Basin mo kinton ha. O niya kay gutom naman, sumuna mi kaon sa atuang chicken adobo. Kinin sa ni para sa ni. Para na siya ari. Inigbukaw. Ningubukaw na. Bukaw pa buntang. Nibukaw. Let it boil. Let it boil. Bukal na siya! Ingon sa YouTube na ingana ram daw. Ito ano? Oh. Ganun magiging bukaw ang upload sila. Ingon sa YouTube, tanga daw niya. Yang kalamansi, pugaon. Aw, tanga na taguan. Sumala ni siya. Nagbukaw-bukaw na. Ato na ni nakuban og balik. Luwi, baka ito na. Grabe, sausawan ra gyud.
buhay na imo sa nanit eh. Tada! Finished product. Uy, sabaw. Nato. Bugat kayo. See? Lamboy. Tampo kayo. Aligi. Tampo kayo. Wala pa nahurot ang siyang manok na pinamok kayo. Oh my God. Char. Kani, inighamak 40 ng di pa ko manambak. Di na sa siguro ko manambak ang rahangtod. Feeling naka-timing rin ang pagkaon mo daw. Naikuha ka na. Naikuha ka na. Huwag cook